saat ko kanimo rang kasing-kasing ko, kanimo rang pagigugma ko, kanimo ra. Saksi ang Diyos sa mga pagampo ko o sa mga pangandoy ko. Kauban ka, karon og mapuhon, ikaw ra gihapon ang piliyon ko. Makauban sa tanan, sa kalisod, ikaw ang kaharuhay. Wala na'y lain pa, kini ang sad ko. Ikaw ang bituon sa langit nga kinakabot, ang damgong tugera nga gipaabot. Karong nanaka sa akong kiliran, saat kong ampingan ka, sugod karon og mapuhon, ikaw ra gihapon ang piliyon ko. Makauban sa tanan, sa kalisod, ikaw ang kaharuhay. Wala na'y lain pa, kini ang sad ko. Own bodies. He who loves his wife loves himself. After all, no one ever hated their own body, but they freed the care for their body, just as Christ does the church. For we are members of his body. Requesting the worship team to lead us in worship. And I will be still of you.
nimo Ginoo na kining tanan nga imong gipabuhat sa matag usa namong kinabuhi maanaa kani pagpasidungog kani kalayon ka sa walay katapusan among gipangayo kanunay ug yahyo kanunay ang imong divine protection sa matag usa hangtod Ginoo nga magabadayon kami niini nga buluhaton kami mo lamang ang tanan among gigatugyan in Jesus Christ's name. Ab na lang. Maotro ba ang atong figure ini katigulang na to? Okay? Kita mga nay abs, ab na lang. Ang uban, nahurot na ang buhok. Si Alex, dalira nahurot ang buhok. Baka pamutang ka. Mahurot na atong ngipon, mahimo. Kunya, mabungol. Matod pa. Kuhaan kaning napay uban, lintanon. Tinagyo ko mangutan natin sa imo babag. Normally di ko mangutan niya na. Kaya nga naman, kining tanan mga papilis nga niya sa akong tubangan, nagpasabot na dili magud siya, pwede pa mangutana. Kaya dapat nangutana itong gusto mo babag, dito na babag. Dito sa LCR, so babag, dili, pwede mo babag. Hindi mo nang dili, kumutana. So, karon ang atong buhaton, mangutana lang po. Kanin yung ba? Ato bang mong ba? Pag hiniwiray mo kamot. Ako ganing binisayo na arong dili ko ma-misinterpret. Okay, ready? Carl Vincent Briones Julien. Imo ba ning tawaton kini si Jacqueline Luz P. Virtudes nga mahimong pinakasla nimong asawa? Yes, I do. Oh, grabe ha. Binisaya nga pangutana ng English ang tugan. Pangutana, baliho na itong pangutana. Jacqueline Luz P. Virtudes. Imo ba ning dawaton si Carl Vincent Briones Julien nga mahimong pinakaslang bana? Yes, I do. Ito doan ka diyan ni. Karon, iba mo wala ko script para inyong sundon. Wala. So ang buhaton ninyo gikan sa inyong kasing-kasing sa ari ang imong Carl Vincent. Sa ari si karon. Gikan din sa imong kasing-kasing sa ari ni si Jacqueline. Akong isaad sa imo o sa Ginoo, especially na higugma ang tikahangtod sa katapusan. Ako maning kamot mahatag tanan na imong gi atong panginahanglan. Kabalo ko nga mga daghapay mo ako na pagsalit, pero kabalo ko nga kaya na to i-overcome kaya natay Ginoo. May bahagi siya sa iyang theology. Karon, Jacqueline, sa ari ni si Carl Vincent. Una, dako ko pasalamat sa Ginoo nga tagaan ko niya kapartner na responsable niya. Bisan walay dyan na wala para makasal, pero gawin gihapon siya kay ang iyang susit na gawin na ispagto pagsalig niya sa Ginoo. Ipangako na sa imo na mahalon o panggaon tigauban sa akong umaabot ang mga. Pagpaka na itong Ginoo. So, samtang nagtubo mo, kung bisag karon, matagkaroon niya makasugat mo mga problema. Niya, karong mga problema, may posibilidad nga makapaligon. Ang mga problema, makapaligon man sa ubang mga tao. Pero na yung ubang mga tao nga ang problema, ma-down din sila. Ang hinungdan niya na, nga ang kalayo nila, mapalong. So, palong nga ang imong kalayo. So, dili necessary nga ang imong kalayo mapalong.
siguro na palo na kahit ato yung trabaho na mga problema dito. Kunya, wala lang yung kasap. You lost your way. But you have to remember that you are married and you are going home. And hopefully, ang iyong asawang abdanin mo sa iyong balay, makatawag yun sa imo. Para bubalik og siga ang kalayo na nanin mo. So, ang imong buhaton, inigmuli ka, mga iba lang ka na, I have a problem, you have to help me. Ikaw po Jacqueline, pagkabot niya, imulit siyang tagad suka. Kaya na, matod pa sa puno sa ino, ang tao na maglakaw sa kangit-ngit. Dili yun makatuot siyang dalan. Okay, so what you have to do is if you will ask for light, imo pangatagan. Okay, go ahead. Okay, so okay na, duhanan siya. Pero i-reverse ko na itong sitwasyon. Okay na siya dito sa trabaho, pero sa balay daghang kag kuan. Siguro kagka naging mga anak niya, ang uban, ang babit na ako niya. Niya, daghang lagunon, daghang nagluto pa raw niya. Niya, you totally just went. No? So, nakuha ka ng napalong hindi mo sugat. Go ahead, pag nangayong sugat. Siguro, samtang kuhan ka, kanusang tungkol ito, ang kana. Okay, magkalaban to. Magkalaban ko sa kumbana. So, all you have to do, kung already niya, ngay ka, pansaya. Go ahead, ayaw. So, diligid mo dapat magpupukon. Diligid mo dapat magpupukon pagtabang. Dili po mo magpupukon sa pagpangayo o tabang. Kaya yun na naman na, communication na siya. But for example, kamo mismo, palong din ang buhat niya kasuga. Go ahead, palong nga. Dili magiging maayo na masuga mapalong. Okay? Pero, even though if both your candles are palong, makasalig mo nga ang Ginoo, dili gid mapalong. Okay? Siya gid ang light of the world. All you have to do is go to Him. Go niya. Dili man na siya aloof. Kanunay man na siya buhat ang mundo taniya. In fact, ang usa ka concept na He's more closer than our breath. All na siya kayo. So, dili kita magpanupo pag-uod niya. Kaya nga naman, kung sa pananglitan ka mo mga palo, may mga suga, pausa naman mo buha. Yes, buhay. So, ako mga panghinaot na inyo nagulumon, before tamo sira ini atong galing ceremony na inuogid ang atong panangpa. Ato, ano mo dito? Ubos sa otoridad na gihatag kanako sa Republika sa Pilipinas o sa the Bishop of Caraga Evangelical Church, ako mag-pronounce kaninyong duha. Ako ning basahon nila kaya hindi ko masikap. I now pronounce both of you, Carl Vincent and Jacqueline Julin. Halakpakan na kami. Kung kinsa man ko nag-iusa sa Ginoo, walay bisan unsa o bisan kinsa nga makapabulag kanila. Okay? So, karon ato nang sudungon ang itawag nato og first legal o public kiss. Kaya katunguban, illegal man to. Wala, sige, 5 minutes lang.
The Lord bless you and keep you. The Lord makes His face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up His countenance upon you and give you peace. Bayang hapon, akong giturn over nga to sa atong tagdumala ang nagbigay niya oras. Ang piliyon ko makauban sa tanan, sa kalisod ikaw ang kaharuhay. Wala na'y lain pa, kini ang sad ko. Ikaw ang bituon sa langit na kinakabot, ang dambong tugera. Di nato na ang ikalikuton, kundi ka gusto mo masakitan. So, irespeto nato ang privacy sa usap-usap. No? Pasagdan natin na mag-grow yun ta, magdungat na grow. So, ano lang siguro nag-ampo ko, wala yung magkabalakad. We are just text and call away. Naara jud me. Basta, ayun lang na love life. Problema mo ihatag sa hugo. Tanaw na to. Dito, King, padayon, nagpasalamat ko nga sa imong pakigbisog nga maski bulay kwarta, kulang kong suporta, nitindog hapon ka kay gusto yun ninyo mo nga mausa jud mo nga before mo lakaw si Jackie kanang mga nakay gusto makumited na kayo ka sa iyaha para dili na kamatintal kay plaza ra ba na? Doon na kay plaza, ang saan na lang no? Yung si Jackie, dagang kay foreigner dito sa Siargao. So, lahi rajud. So, commitment. No? Lahi rajud siya. So, karon dili sa aming mabalako kay nanas ni mga wedding ring. So, thank you kaayo. Maayong hapon sa akong pala. Una ako salamat dyan sa Ginoo sa iya na hitabo itangan o sa mga tao po na nagpaluyo sa amo, nagtabang. Daghang kayo salamat sa inyo. Sulitin mo. Ako nagpasalamat ako sa Ginoo na mo gid ni pastor ang literal gid na itong lakaw sa pagtuo. Sayonan mo niingon ko niya magpakasal na wala di ko'y kwarta. Tapos kuan mo to na ayun sa gano'n mo to nga ang plano is magsibil lang tapos mo to nga hati sa sponsor, then salamat yun mi sa inyong tanan kay wala dili gid ni siya mahitabo kung dili ko tungod ninyo. Salamat kayo. More. Karong nanaka sa akong kiliran, saat kong ampingan ka, sugod karon og mapuhon. Ikaw ra gihapon ang piliyon ko, makauban sa tanan, sa kalisod ikaw ang